Duha ka mga batang minor de edad sa Marawi City ang na-rescue sa mga personay sa NBI Iligan District. Human matud pa nga gitaguan sa amos sa inahan sa mga bata. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Sa NBI kami, ha? Oo. Okay. So alam kong hindi mo yan anak. Definitely, hindi mo yan anak. Anak kay ni Joanna. Bagas, di ba? Okay. Pinaglilimos mo sila? Wala siya. Ha? Wala. Okay. Kini ang aktual nga kuha sa rescue operation nga gihimo sa mga personahe sa National Bureau of Investigation, Iligan City District Office, City Social Welfare and Development Office sa Marawi City ug DOJ Action Center sa duha ka mga menor de edad nga batang babae nga nag-edad 2 anyos ug 5 anyos sa Marawi City. Kinsa pipila na kabulan matud pa nga ginatago sa usa ka babaeng sospek gikan sa inahan sa mga bata. Sa inisyal nga report sa NBI Iligan nga miabot ang inahan sa bata, bit-bit ang iyang duha ka mga anak sa Marawi City sa milabay tuig aron magtrabaho isip kasambahay. Around mga 1 year kapin nag-live ang mother o ang children dito sa Marawi kay supposedly kuan sila kanang katabang bitaw sa balay ana. Ang mother kay forced to travel sa Villanueva and then nabili ng mga bata. Makapilang higayon nga gisuwayan sa inahan pagkuha ang mga bata apan dili matud pa kini ihatag sa iyang kanhi amo. Sumala sa NBI nga gibarugan pa sa babaeng sospek nga iya ang maong mga bata apan dihang migawas ang inahan sa mga bata dali nga mihangop kaniya ang usa sa mga na-rescue nga bata. Duwa magani Sa karon gidala na sa buhatan sa Department of Justice Action Center Region 10 ang mga bata lakip ang inahan alang sa mga interventions nga himuon kanila. Samtang nagpadayon sab ang case build-up sa NBI alang sa mga tukmang kaso nga ipahamtang sa suspect. Ginasubayan pa nga makuhaan kini og pahayag. undergo sila og kanang reformation program bitaw. Sa pagkakaroon i-house sila and then murag or siya kanang debriefing nga style bitaw nga i-orient sila sa unsay nahitabo and sa ang posibleng outlook nila sa future. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.